pagbira gid sa challenge. Hoy, dili ko ganahan sa imong comment. Binulok ng imo. Excuse me. SY Glow de mong lotion. Gross. Papansin po ni stress ka. Kuya o gudi mo. Kaluoy gudi mo day. What you laing brand bayot? Nga na kita ka pobre nga mangyawat na lang kita buy one take one na lang ipanghatag ang mga produktong pangit. Johnson & Johnson ako. For baby skin. Diba? Naman sa mo sis? Kana kaglaing brand? Na Kelly Skin Perfection? Na Frozen sa Thai Beauty Shop? Kapobre na ba ninyo nga mura ninyong kaya? Nga unsa day mo sis? Lo. Diba? Excuse me. Akong amiga never gid na mugos nga mugamit ana kay kibaw gid siya daan sa mga ingredients sa sulod ug ang kawalan sa papel. Diba? Ano sa di mo bayot? Mura ni kaya ninyo. Kapobre ko ninyo bayot. Naghaylain bayot nga nindot kay kalidad nga mga products. Nga mga trending nga nindot. Pwede? Ano sa di mo bayot? Diba? Kita mga taga Mindanao naman tayo mga kwarta sis. Pwede ba ta mo palit og mga di kalidad nga mga lotion nga dili mamuti o mamilit nga mura ka gi-choke ni mong lawas? Bayat.